Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Unsay ngan? Kabantay ka na rin. Ba't ikaw na ko ba? Muhatag ka na ko. Tag 5,000. Basta masuod sa alpa. Okay, deal. Good, good. Okay. Karon, saksihi ang akong pagka-sharpshooter, Daddy Rafael. Nia! Ah! Ah! Tanawa! Tanawa, darling! Tanawa! Kabantay mo na? Way nasud sa Alpha, Federico. Bisag usa. Warm up pa lang ka to, Daddy. Warm up. Abi ko ba unsa? Pero saksihi pag-usap, Daddy. Tanawa. Sigaang imong mga mata. Og ang dama ang i-premium mo na ako. Saksihi, Daddy. Oh. Ola, ihap. On 1 to 3. Sige. 1, 2, 3! Oh. Oh. Wow! Wow! Nakaigo ka sa Alpha, Federico! Yes! Nagkawantay mo na. Kita mo, Daddy. Okay, good. Sa pito ka bala, usaray nasud. Wapa kayo ko manginit. Wapa manginit ang akong pulso, Daddy. Kabantay ka na. Ikaw, Marga, darling. Gusto kong musaksi sa imong abilidad usab sa pagpunting. Yes, Rafael, darling. Pero, it's so hot here. Darling, init. Ula, wiso. Ang paypay si Miga, darling. Init kayo ang kalibutan, ang palibot ba? Paypay ang ako, darling. Yes, senyor. Paypayan ako. Pagdali, kikilimutan si Marga, darling. Ano yan na? Gipaypayan na ako. Good. Okay, darling. Kining 9 mn ang gamita. Yes, darling. Ready ka na, darling? Yes, ready na ko. Okay. 1, 2, 3. Why nasuot sa papel? Sa target people? Oh, no! Okay. Ako itudlo ni mo, Marga. Dali. Come on. Dali. Federico, Dali. Distansya tayo gamay. Distansya tayo gamay. Giga ni Daddy Rafael. Dali. Kaya. Miss Marga? Dali ka lang, Ola, ha? Dali ka lang. Makuyog ko. Ayaw. Dali ka lang. Steady ka lang, di ha? Steady ka. Sabot ka steady. Oh. Dali ka lang. Dali, Marga. Tudlo ka. Unsaon yun? Sa paggunit sa armas ba? O kung saan mo nga makaigo ka sa target. Kabantay ka na. Okay? okay. Dali. Ops, stop. Federico, ayaw kayo ka mo pagpalayo. Ano bang gidaman ni mo diha si Margang napita? Si Marga, darling, ha? Daddy, ay na pagsilos, Daddy. Kaya sakto mo ko, Daddy. Para sa ingon, matudluan ginako siya sa hustong posisyon sa paggunit sa armas. Diya ka lang, Daddy. Stay put lang niya. Lingkod lang niya. O panabako lang diha sa imong tostos. Federico, kinahanglan pa yung mo distansya kita ni Rafael? Psst! Ayaw pagreklamo. Dali, tudluan tika. Unsaon sa paggunit sa armas. Sige. Ops, ari ko si Muloyo.
Guniting armas. Niya, ako nagkikunitan. Ing naani sa pagunit sa armas, ing naani. Federico, ang imo atubangan, sangko kayo sa kong sampot. Tibantay ka na. Ayaw pagreklamo. Plus daddy, mo niya akong pagunita ni mo. Sige. Baya, kahumot sa imong tingkoy. Kaming pa ako. Nabuang nakadiha, naa si Rafael. Hola. Nyor? Videohi ang pagtulo na Federico kang Marga, darling. Oo, Nyor. Pagdali, videohi na yun. Ano na, nag-start na kong video, Nyor. Very good. Oh, hala. Kaya ko at marka niyang sampot. Ug matagbo to, mupilit kin sa atubangan na Federico. Taray, matagbo to, mo ko ito nagsampot ni Marka. Ano man, uy. Oh, yes! Darling Rafael! Nakaigo ko! Nakabulsay ko! Oh, very good. Apaw! Oh, very good, darling Marga. Very good. Epektibo ang pagtulo ni Federico kaniya, Ola. Oo, Nyor, epektibo yun. Kita mo? Unsa ko kamayo nga mutudlo. Maro-maro gid nimo eh. Baro. Mayani mo. Kinanglan nga mo pabuto ko karon ha. O unsa? Ibantay nga na. Magkita ta karon. Ha? Magkita ta ron. Asa? Salamat, Federico, salamat. Mayo kayong pagkatulo ni mo kang Marga, darling, sa pagpunti. Ako na din. Ako na din dali. Ang? Ano yan? Asa man? Kuhaon ba tari mo sa bel? Federico, kuhan. Pagsulti! Kuhaon pa rin mo, dili. Federico, Tubag! agad lang ko sa sitwasyon, Federico. Tao ba? Sa ato ba? Di gini ka matuman sa kung gusto. Gusto ko lang hulipan ang akong pagkuwang sa akong anak. Akalitse! Litsa! Masina ko na, dadi. Prangkang pagkasulti. Ha? Masina ko! Masuko ko! Federico, Pwede ba? Di lang una mo maghisgot, ana. Ni ato diri aron maglingaw. Mag-practice og punting-punting. Unya karon maglalis na hinuon mo. darling, ako ang manggot. Mamauli na ta. Let's Sorry na, darling. Sorry na. Sige lang maglalis. Kapoy paminawon. Gusto kong peace. Kalinaw. Sorry na, darling. Ayaw lang kasuko. Mamauli na ta. Gisapot na ko. Pauli ta. Pauli. Kamo sa dismargara. Maya, kabantay ko, nagkurog in town si daddy. Sa dihang gisapot na sbarga. Baya, no? Nian ko diri sa kong gingon kaniya, nga dapit. Umot kayo ang hinampak ka ganiya. Sa dihang gitudluan ko sa pagpunting, nanginit ang akong lawas. Kambaton ka niya. Karon ka. Kan unti kang animala ka. Haniana ta sa manyon si Nyor. Abot na ta. Darling, Marga, dali nga rin. Pasagdi ko. Kanaog kong imo. Makahimura ko. Darling, kadiyo lang. Isapot siya. Marga, darling. Mula ka ako. Asa ka ba? Magpabog na ako. Init akong
Mag-shopping ko. Kuyugan ka. No! Gusto ko ako ra. Kung mao ka, Ola, ihatod. No. Mag-taxi ra ko. Pero, Marga... Basag di ko. Gisapot ko, okay? Litse! Darling. Yan na mo! Marga, darling. Marga! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!